3 kilo. Ano ang bilit ay? Uy! Iliyin mo na yate. Plus ang mimita niya. Nice. Oh, give up. Ay ba? Yes! Sumala, silver, baparinda siguro ni. Silver scabbard. Lili pwede. Dali lang ibutang siguro, basin mukisi. Bangag ini. Kuas diwit to. Wa gid nagkamali to sa diwit. Di man ta maglisod diri. Di na gini lisod kuhaon. No? Kasi sama diyot. Ang kuan. Sa kuas diwit ay. Nako. Kilo siguro nito. Unsa man ang luto ana? Sabi sa luto ni. May napaksiwon.